website at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha? Kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang diabetes usa ka kondisyon diin dili igo o sakto ang insulin sa lawas sa tao o wala na tarong niini ang paghimo sa iyang dapat buhaton nga mag-regulate sa blood sugar levels sa atong lawas. Ang sobrang blood sugar posibleng maghatag og mga komplikasyon sa atong mga organo o kining pancreas ug sa atoang sistema. Kini nga kondisyon adunay tulo ka mga nagunang klase, ang type 1, type 2 ug diabetes nga gumikan sa pagbuntis o ang gitawag nga gestational diabetes. Ang type 1 nga diabetes na ilan usab kini isip diabetes sa mga bata. Masinati kini kung mawad-an og kapasidad sa paghimo og insulin ang lawas. Mao ni ang hinungdan nga ang mga taong dunay ingon niini nga klase sa diabetes nagasalig na sa insulin kada adlaw aron nga mamintinar ang saktong antas sa glucose sa dugo. Ang type 2 diabetes gilang sakit sa mga dato. Adunay dakong kalabutan dinhi ang klase sa lifestyle sa pagkakuha sa mga sakit. Kini mamahimong makaapekto sa mga taba, kulang sa ehersisyo ug ang mga nagpagidaron og 45 years old pataas. Ang diabetes gumikan sa pagbuntis o kining gestational diabetes. Sagad maapektuhan nini ang mga buntis. Sa pagbuntis manggod adunay panahon nga mohina ang kaya sa ilang lawas nga gamiton og tarong ang insulin. Apan kini nga kondisyon mamahimong mawala human nga makapanganak. Pero kinsa mga daling magka-diabetes ug unsa man gyud ang mga hinungdan nganong magka-diabetes man. At ang ikini sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Balik ko pa rin ta sa mga atuang pagkahisgutan dinhi sa atong programa. Hatod ka nato sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee ug EXL Makabuhay Plus All-in-One Skincare Oil. Kinsa ang mga sagad magka-diabetes? Mga kamakabuhay, ang type 1 nga diabetes mamahimong moapektar bisan sa mga bata ug ang mga taong adunay taas nga posibilidad nga makadiabetes kadtong mga adunay kapamilyang diabetic, mga adunay kondisyon sa pancreas, ang mga adunay impeksyon. Samtang ang type 2 diabetes usab sagad moapektar sa mga adult o mga anak sa hustong pangidaro na 45 years old pataas. Ug niini nga mga adunay taas nga posibilidad nga makaangkon sa mga kondisyon kadtong mga adunay kapamilya nga diabetic, sobra katambok, mga babaeng dunay polycystic ovary syndrome o PCOS, mga dunay insulin resistance, mga anaay lahi nga African American, Latino American, Native American, Asian American ug mga native sa Alaska ug Pacific Islands. Ang mga tambok ug sobra kabugat ug ang timbang mao'y makapagtar usab niini. Mga adunay hina nga tolerance sa glucose. Ang mga tong dunay niingon niini nga kondisyon talagsahon apan taas ang posibilidad nga magka-type 2 diabetes ang mga nagka-diabetes samtang buntis kun ang gitawag nga gestational diabetes. Mga kulang sa pisikal nga aktibidad, panagsara nga mag-ehersisyo o di ba permira galingkod. O nga naman nga magka-diabetes ang usa ka tawo.
Subay sa mga gihimong pagtuon, magka-type 1 diabetes kung gina-atake o ginadaot sa mismong immune system ang mga beta cells sa pancreas diin ginahimo ang insulin. Dili pa masiguro sa karon kung nganong nahitabo kini apan gituuhan sa mga eksperto nga kini resulta sa mga namana nga gene ug sa mga posibleng makuha sa palibot. Ang type 2 nga diabetes usab mahimong resulta sa pagkataba ug kakulangon sa ehersisyo. Ang pagkataba sagad naghatod og resistensya sa insulin, ilabi na kung daghang taba sa palibot sa tiyan. Dili madutlan og insulin o insulin resistance. Ug sa kini kamatang sa kondisyon din wala nagamit sa tama ang mga selula sa atay, taba ug mga kaunuran ang insulin. Tungod kay napugos nga mohimo og daghang insulin ang pancreas, mamahimong manobra ang glucose sa dugo. Genetics unaa sa dugo sa kamamilya. Doon mga gene nga giingong hinungdan nga magka-diabetes. Gumikan niini ang diabetes, mamahimong mapasa sa usa ka tawo nga duna niini ngadto sa iyang mga anak. Mamahimong hinungdan usab diabetes ang mga pagbag-o sa mga genes or mutation. Kung dunay kondisyong hormonal, kung dunay kondisyon sa pancreas o kung gikuha kini pinaagi sa operasyon. Pag-inom o mga tambal nga mamahimong makadaot sa mga beta cell. Ug take note, para sa mga sintomas niini, pare-pareha mga sintomas sa matag tawo nga dunay diabetes. Apan dapat mahibaluan nga ang mga tawo nga dunay type 2 diabetes aduna may banayad nga sintomas. Ang mga kasagarang sintomas mao kining perming, ginauhaw, sige pangihi, kanunay gutumon, dili maexplikar nga pag-ubos sa timbang sa lawas, kanunay luya ug kapuyon, hanap ang pananaw, dugay maayo ang mga samad, bisan na ang kanunay nga magka-impeksyon. Ang diabetes matambalan pinaagi sa insulin ug mga pagbag-o sa mga klase sa ginakaon sa pasyente aron nga makontrol ang iyang blood sugar. Ang type 1 nga diabetes dili malikayan apan adunay mga mamahimong buhaton aron ang ubang sintomas niini dili mo grabe o di ba ka maalibyuhan sama sa pagpili sa klase sa mga pagakanon. Pilion ang mga pagkaon nga ubos ang calorie count ug taas sa fiber. Gawas nga makapaubos sa blood sugar levels, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement makahatag pa og ubang mga benepisyo para sa mga taong adunay diabetes. Mamahimong maghatod og mga problema sa kining kasing-kasing ug agihanan sa atong dugo. Ug ang EXL Makabuhay anay mga sustansyang makatabang niini sa pagsuporta sa atong cardiovascular system. Usa pa ka benepisyo sa EXL Makabuhay ang pagpalig-on sa immune system. Adunay mga taong dunay diabetes ang mas daling matakdan sa nagkalain-laing impeksyon. Ang EXL Makabuhay adunay mga sangkap nga makahatag proteksyon sa ato ang immune system. Makatabang usab kini sa pagsanta o pagsugpo sa kining impeksyon. Og timan dili lang para sa mga taong diabetic ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Pwede usab kini sa mga gustong i-maintain ang okay nga blood sugar levels ug makapalig-on pa sa immune system. Mamahimong gamiton kini isip natural nga suplemento aron mabantayan ang kinatibuk ang kaayuhan sa pandawas. O mga kamakabuhay, kana ang naglangkob sa ato ang programa karong adlaw. Unta nga nakatabang kini kaninyo sa pipila ka mga impormasyon bahin sa diabetes ug sa mga benepisyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging, muingon kaninyo hangtod sa sunod natong panag-uban, hinumdumi, buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay.